Sigurado kayo? Baga yung heart trap kayo? My goodness. It's very dark. Grace, timbaga tabi ka, kakasik ka, nagpangitak. Tapos, kanurupak ka, karupropa ka tubot ti kaldero. Habang buhay ate kinagwapo men, nga daldalhimen. Nice. Mas lakas niya. At ang daldal yung nata pinakapangit mo. Gusto ko man dyan, si maman. Wala sang tawa, madibaga. Bakit nung kanya nagawin smiling face mo ha? Apay no sino pa'y pangit, isupet yung katating nga. Taka man naigid. Naggalas ka talaga yan. Pangit. Naggalas ka lang rin. Palanit ka pa niya. Siguro pinikungkunan na kanya. Yan ay. Oh yeah, George. Naggalas yan ay. Sugarod. Kurang lang no, mantika tangusunan ni. Kaya nata kasi turupak. Nag-around ka ati gaw ti mukha ni Apo. Oh, sakit gwapon. Nida ti hulog ti langit. Dagayam ti hulog ti pangit. Naggalas talaga kurang pangit. Naku naman. Nalanitan nga rupa. Noyo ko mula nga. Kasi kayo ka gwapo, pinagpalapay. Siyempre, sasalahi yan. Lanay, sa balik talaga ito gwapo ya. Kasi ka, kasasi ka, nagpangit ka ng guruday. Ulay kan. Magwapa kang tumutahin. Magtawad di ba, mabain nga mapanjenti ko ya. Jay. Salunan. Namuman, puskurupan na gurud. Anya na unin. Guys, may bagong product ang GR4. Ito nga pala ang Magic Gatas. Pwedeng-pwede rin pala ito sa matte color at glossy color. Tignan nyo naman ang resulta, ang kintab, di ba? Kaya bili na rin kayo. Click nyo lang ang yellow basket. Gurud. Anya na unin. Oh no! Hindi nga pangit ako na saksakan ako. Wala na, niya pinaginawan na kanyam. Siguro uging. Karga mo. Niya upot yung kardiraw. Nag-ngisi tayo. Dapay ko labot na dyan di ko. Kung lamot nga. Adya abot-abot na no ka dyan ti pangay kaldero. Ginubit na. Kita mo eh. Nagalas na. Yan ako na dyan naggalasin niya. Talaga ako nung sinumot ang baga nagalas. Naggalas ka lang gurud. Tapos ibulgar na pa yun. Ano pa na eh. Papi madi ka godisyon PGP. Ano GPGP? PGP Pilipinas gat pangit. Di ba nag-champion ka, Jai? Ha? Wan, champion sumali atan ka. Nabuo yung meday. Wan, laing nga kag. Niya talit na. Pakita na sa Jiro pa na nangaba. Muna yung mutay. Kasi dyan lang nangaba kayo. Nagkarong pangit na. Please na nga pag-amay. Madingak sa kinyayaw. Wapo kayo. Aumot tawar diyaw. Aumot talent nyo bay. Ano talit may? Ano pinagagwapo may?
Habang buhay ate kinagwapo men, nga daldal himen. Mas lakas niya. At ang tandal yung nata pinakapangit mo. Siguro nga di ko, naawat ate ko nakakabil dyan. Most pangit in the world ko na. Mas pangit yung daw. Iso nag-champion ka. Inala na palang mo iyak. Abutin na rin mo na, kaya ayun na. Siguro na sumali sa baling nga bansa ate, awan ko malabang kanya na. Yan naman sa... Uy, di Amerika. Wow, dyan, napupudaw. Tisoy. Tisoy. May sakto. Siguro mga bakso na. Mga bakso dyan. Man dyan. Naduminak. Alam na. Isa ka natin pagtilipan nyo ah. Ang sa bali pangit ito, numadisi ka lang. Dumindin na kanto magamin ti heartthrob. Guwapo. Gusto ko man dyan sa maman. Wala siyang tawa. Madibaga. Bakit nung kanya nagawa na smiling face mo ha? Ako man doon, di pagtilipan nyo. Baak, tama ko man. Inted na ni engineer tantan. Awan pa, ay matipay ka nung nagbayad dati, nagsorbihan tayo. Tumawag pala ta ka nung dyan udan. Sigurado mo lang, damdam mo, baka latang ang bulsa mo. Awan pa, kung na lang rin. May tawanan ko siya. Ay. Maya pa, kung mahimik kayo magkatawa, tuloyaw. Mayat sa pagkakatawaan nyo tatay ha. Siguro may tayo istoryahan nyo. Bak, pag-trick. Hindi may bugbugan na ha. Pag 3 ngay pagpagam, anay? Pag 3 pataas, anay? Anong bak? Pag-trick ka kaduwa, tatay pa. Pwede nga pagtitipan na ka magitikiduwa mo, kinagaano sa kita. Grace, pangitak ka no. Baka na duwa. Ano? Binaganda ka nga pangit na kita ay? Ay. Nagkanda yung matarubang kanyatan. Baga yagay pangit suna. Grace, sunod nag-ibaga na pangit pala na eh. Pasyak nga ng ibaga. Uy si Kamit. Baka na Andres ka. Hatrap ka no peso na kaduwa. Artrap nga bagbagan. Arsab ba iso? Arkaron sabay kinaarsab da kita ngim kanyam. Sigurado kayaw? Baga yung heart trap kayaw? My goodness. It's very dark. Grace, timbaga na ba ka kakasik ka nagpangitak. Tapos ay kanurupak ka. Karupropa ka tubot ti kaldero. Ukis ti sabayo, madi kayo mo lang talaga na uyaw ya. Nagpupuskol mo tarupa yun, so napibagan nyo nga pangait, kapro pa kaldiraw. Wala na sa kanay. Nya mo tarupa mo. Si Gamit George. Makauyaw ka kay sika kumangay. Kasi lang ka manabiyag nga alays. Best friend. Anya dyan Alice? Alice, alis to ka na maunat. Andres, timbaga na ba ka no da ka nung hulog ng langit. Sak ka nung hulog ng pangit. Baka na tuwa. Pagkala talaga day. Uy. Siguro, hindi nagtudot kinalangsod. Sa nga batya tinatayo kaya. Baak, duwalag na tayak. Ato, nabagi ng mamin. Tatag, pinabasol kayo. Tatay, nagpagsa ti trip yaw. Awan na kita nga duwa. Siguro, duping kayo, nabanglis nga tiki-tiki man ti naipatumarkan na yan ya. Tapos sa rimulyo nga eh. Wala na makasulit kan. Katawam tatan eh, habang madidagtagtagaray. Nya, gusto kayo. Ano, gusto kayo. Ang saya, di ba? Oh, gusto ka. Awan, di daw malaga magsaw. Salada na naulong mo kayo. Yan, bakag todo na eh. Oo, malagay mo, tikwa na kita. Hindi na magsaon. Bye-bye, di kayo magsaw. Sabi ito mo best friend, uyaw-uyaw na pangit pala ni. Pangpangit ka pa eh. Yung napangpangit. Nagalgalas ka pa yung siya. Padata lang. Kalas mo talaga na eh. Ang dod ka talaga. Ang dod. Ang dud si ka, agatake.
Katang ka na pag sa tangiwa mo. Nalapit din ang chowkar, pag sa talagang iwa mo. Lakit di ato yun. Ay, ito sasakin kita sa gapat ha? Sikat mo una. Nyamok na sa mga patdabakan guys. At tuloy nagipulong. Wala ka naman, guwapo kami. Nga pa ngay pati siya kasasakin mo. Basta pang pangit ka mo ta. Hindi ka matagturam. Kapag kapapatay mong best friend, dapat naging nice ta. Anong gamin? Best friend ta, tapos agapat ta. Batitan. Batita ko rin. Kiss na gahon. Pekis jay. Nagandudlat ta. Huwag ka mo tao. Ang dudlat tamo, yung best friend. Nya. Tan.